Atong Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Duwa patay samtang duwa ang samdan human gipamusil sa Kidapawan City. Personal grudge matod pa ang hinungdan sa pagpamusil sumala sa PNP. Nakaalerto si Efren Mamak. Ini sa pick-up o usan isa sa pasahero sa pick-up no nga niambak. Sa video makita nga ginatabangan sa pipila ka mga residente kining lalaki nga daw walay kusog og naglingkod na sa National Highway sa Barangay Lanao, Kidapawan City pasado alauna sa hapon adlawng Biyernes. Usa diay kini sa duha ka mga lalaki nga sakay sa pickup truck nga milukso human gipamusil sa mga sospek nga nakasakay og motor. Sa unang bahin sa video, makita nga guba sab kaayo ang unahang bahin sa pickup nga gisakyan nila human mibangga sa usa ka poste sa kuryente. Nahibawan nga laing duha sab ka mga sakay niini nga ana sa sulod sa maong sakyanan ang dead on the spot gumikan sa mga igo sa mga bala. Ang mga namatay nga biktima, driver nga nag-edad og 37 anyos, samtang ang laing sakay nag-edad og 25 anyos. Samtang anasab sa 29 o 42 anyos ang edad sa mga bilukso gikan sa maong sakyanan kinsa padayong nagpatambal sa ospital gumikan sa mga samad nga naangkon gumikan sa paglukso. Pulos sila empleyado sa DPWH 2nd District, Province of North Cotabato. Matud sa Cotabato Police Provincial Office, gikan matud pa mga biktima sa usa ka Islamic Friday prayer gikan sa usa ka moske sa maong lungsod ug diyang pauli na didto na sila gipamusil sa sospek. Nung pauwi na sila, yun na nga sinundan sila, tinabihan yung kanilang sasakyan. At after that, siguro during pagbaril sa kanya, naapakan ng driver yung accelerator. Kung kaya po tumawid sila sa kabilang lane hanggang sa bumangga po sila sa poste po ng ating Cotelco. Personal grudge matud pa ang motibo sa pagpamusil. Sa initial investigation na ginawa ng ating kapulisan sa Kidapawan, ito po ay personal grudge sa kanyang trabaho po. Dunay person of interest sa pagpamusil ang kapulisan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa mga biktima lakip ang buhatan sa DPWH. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.